Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, gikan sa dakpan sa Sugbo. Maayong gabi kanatong tanan. Ako sa Ryan Mark. Kauban nato si Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi sa tanan. Post-election Yes! specials ni ato ang presentation karong gabion. And sama sa akong gikaingon, doon na na'y bagong gobernador, doon na na'y bagong mayor sa Cebu City o sa Mandaue City. Yes. And Actually, even apel ang Lapu-Lapu City, but kay still nagbaylo siya. man sila o kuan na posisyon. No? So new leaderships, naghag mga nangaguol, pero murag mas daghan ang nangalipay. In fairness, mas daghan baya ang, well, later na to palawman, no? Pero ako na mention, attorney, kato ba mga namirma for impeachment? Nakang Sara. O Sara ang napildi. Natagak, oh. Si Salimbangon ra. Pero all Ligon the mo sa siya rest, kontra. of Si course. Kuan Mansad, si Shan Shimora, unya murag later. We'll talk about that because akong gustong unahon na to ron, attorney. Kaya humanamang yung election is kaning about the Juvenile Justice and Welfare Act. That's Ang Republic pangutana. Act 9344. Yes, because you are Kinisikat. from Children's Legal Bureau and a lawyer and human rights advocate. Ang pangutana, tinuod ba jud nga dili mapriso ang mga bata under RA 9344, the Juvenile Justice and Welfare Act. Sayop gyud no ang ganahan i-project actually sa kato mga antay sa balaod is muspoil ka sa bata kay wala nay disciplinary action nga mahimo ato sa bata unya mo ning ikaulbuhan sa mo ang mga kaspa mga child advocates kay dili gyud na siya tinuod nga walay discipline ang bata kay ultimately mauman ang nahimo nga argument against sa balaod no nga wala na disiplina ang mga bata kay dili lagi mga priso. Ang mga bata mo gigamit sa mga sindikato unya mo na kung daghang mga magubot, daghang mga krimen mo ana sila. This is actually Walay directed to mahimo. Kiko, no? Yes. Mo karon na to gisgutan kay humana mang election. Imi ganahan nga murag kampanya ni silang Kiko, no? Kung ato Humana, gisgutan. nidaog na si Kiko, Man, yes. top 5. And Number naamagin 5. ang gawas karon top 5. Congratulations. No? Unexpectedly, surprisingly, pero ingon sila mga experts, this is the Gen Zs. But let's go back to the Juvenile Justice. Oo. Sige na lang tong ubang mga result but then insud si Baman sa Kiko. Oo. Pero back to Juvenile Justice Justice and Welfare Act. That's RA 9344. Amo gining advocates and actually ako trainer ko sa mga pulis as regards ani no. Ang kani nga balaod widely criticized 2006 pa. 2006 pa ni siya. At that time I had exposure na unya misunderstood yun ni nga balaod until pag 2012 gi-amend ni siya Republic Act 10630 to improve. Pero nagpabilin ang criticism against niya nga muspoil lagi sa mga bata kay wala na lagi kuno kay mahimo kung mo commit og kanang kuan krimen ang mga Dili mga kabataan. priso. That is absolutely false, no? Kanang priso, actually, ato nang klaruhon, as a penalty, kung below 15, absolutely walay priso, pero dili mo ipasabot walay buhaton. Dili mo ipasabot nga walay contact ang law enforcement, meaning dili nila Free pwedeng na, gawas kuhaon. nun ang bata. Ang mahitabo kung 15 years old, meaning sa day sa birthday, paubos, kung naay nahibuhat ang bata, of course, aron yun na siya, no? Kung on the act, pwede yun na siya gihapon, quote-unquote, dakpon, pero ato ang term ana is Rescue? contact. Contact.
to law enforcement will come in contact with them kay we don't want to stigmatize lain man gud nang dakop no murag priso namang yun kanang nanay stigma of a prisoner kanang detainee and we don't want that to be experienced by children. Absolutely hinuon wala gid nay dako wala gid na siya priso, walay penalty of imprisonment, pero wala nagpasabot nga wala na action to be taken, no? So ibalik na sila sa community, balik sa ginikanan, pero doon na program para nila and for children who have committed kato mga repeat offenders, kato mga kabataan nga grabe ang mga krimen nga nabuhat below 15 or katong mga kabataan nga abandoned, neglected nga mga children, dependent, abandoned, neglected nga mga kabataan nga nakakumit ani nga krimen nga murag dili gud makatabang pod nila giuli silang pamilya, ibutang ni sila kanang center by pag-asa ni sa ato ang term requirement sa balaod, pero unfortunately sa province of Cebu wala taana sa pagkakaroon na to'y ginagurate pag 2018 nya wala gipadayon ni Gov Gwen. So naay kabutangan, naay ibutang sa ang mga kabataan para mahatagan og sakto nga treatment, mahatagan og sakto nga mga programa para ma-reform. Dili nga iuli nimo sa community pasagdan nga magbalik-balik og himo nga krimen. So sayop yun nang giingon nga wala na tay buhaton sa mga kabataan nga makabuhat og mga krimen if they are below 15. Doon na klaro ang balaod ana. Kung 15 years old pataas, kung walay discernment below 18 mga bata, minors gihapon, kung walay discernment, kaning discernment is a capacity to determine right from wrong, which will be kanang administered man na may tulaan ng mga social workers. Kung wala siya discernment, meaning wa gyud buot di gyud kay baw nga sayop dayang gibuhat, probably a lot of factors no nga kanang i-determine na ng social worker. So same as below 15, pero doon na gyud gihapoy intervention nga pagahimuon ani nila, doon ay mga programa nga i-implement, ibalik gyapon ni sila sa community kung dili atong 3 category, dili mga repeat offenders, dili kato mga grabe ka serious ang mga offenses or kato mga dependent, abandoned, neglected children, abused children, no? So either community kung matabang pagbalik sa community, kung wala gyud shelter. So doon naghapoy himuon. Kung with discernment, pwede gyud na sila mapriso, no? Kasuhan na sila, but naaghapoy alternative kay imprisonment is a last option. Ang kanang pag-impose og penalty nga ipapriso is last option. Pero masud gyapon na sila o matanggong gyapon na sila if dili sila mo undergo og diversion. Kung dili sila qualified for diversion, matanggong gyapon na sila. So naatay mga kabataan nga in detention, no? Naa sila in custody sa mga shelters kay atubang og mga kaso. So dili gyud na tinuod ang kanang giingon nga wala gyud dili gyud masud og detention or sa ato apa mga shelters kay naa gyud, no, and the law is actually making the community involved, even the victims dapat ma-involve sila, ganahan sila reparation, even sa mga kabataan nga below 15, we are asking for responsibility sa mga ginikanan or sa mga relatives nga na-custody sa mga bata, mga government agencies who should be giving these services. Kato mga na-train na to, kabalo ani, so kabalo gyud nga, sayop gyud na nga panghuna-huna nga wala tay mahimo kung makabuhat og krimen ang usa ka bata. Pasalamat ta ni Kiko Pangilinan nga nasugdan ning balaod kay dugay na gyud siya nga advocacy sa Children's Legal Bureau, no? Late 90s we are trying to follow mga international agreements regarding children in conflict with the law. We no longer call them juvenile delinquents, by the way, kay stigmatizing. Ganahan gyud ta nga naagyoy bag-o nga future, but ipa-undergo na to og program ang mga bata. So it requires responsibility on the part sa service providers, on the part sa gobyerno, on the part sa family, on the part sa communities. Doon na gyud tay himuan. Sayop gyud na, no, kanang moingon lang ta
ingon lang gyud ta nga as if wala tay basulan ninyo mabuhat. skiko mo na ra ba to sila katong pag-election ba? Basulan ninyo skiko nganong dili na mga piso mga bata. Nganong gubot na kaayo ang kuan. Nya sayop gyud nya. That's why it's actually misinformation, no? Sayop gyud na nga information nga as if wala na tayo mabuhat ani mga bataa nga nakakumit og krimen, no? We just want our children nga kita being responsible nila, alternative nga kind of discipline natong gihatag nila, not the kind of discipline nga tong hibaw-an nga punitive nga tayo. Kani mga nga priso na naron sa Operation Second National Chance Case. Attorney unsa man ilang mga kaso like Sa- sa Argao ana. Unfortunately, sama sa mo reflect ni sila sa kaso sa mga daghan gihapon ani nila mga drugs. Naiuban ani nila mga heinous crimes nga nakumit Murder. pod, oo. And kana while awaiting processes sa korte. So naagyo tay mga minors in detention or minors nga in custody sa balaod awaiting trial. Pero we are trying to give them the kanang tanang possible nga alternatives nga ma-reform sila. Paningkamutan na nato si kami on our part as lawyers gimig lecture how to do it, and also we learn kay we know it's very difficult. I always say kaning mga kabataan nga badlungon are the hardest children to love. Lisod yun higugmaon pero mauna sila ang nanginahanglan og gugma the most, no? So mo nang milya-milya ta nga pasensya, but we are not spoiling them. Gihimo man gud ni nga weapon karon against Senator Kiko kay siya man gyud ang principal author, no, para ma-discourage. At the same time, creating misinformation bahin sa balaod. So it's absolutely not true nga wala na himuon nga to sa kabataan nga makakumit og krimen. Law enforcers who are trained, ako i-qualify, who are trained knows that. Mao nang dako pa gyud tao kanang effort nga pagahimuon para mas ma-inform pa ang mas daghan nga service providers bahin sa klaro nga paghatag og treatment ani nga mga bata nga nakasala sa balaod. So sayop ng mga istorya, fake news na mga istorya nga wala na mahitaboan ng mga bata mo na gipanggamit sa mga sindikato kay dili sa mga priso tungod sa balaod ni Kiko, no? Sayop, pero grabe ka sayop nga kanang misinformation, bordering on grabe ka malicious. Unsay negative effect ani? Seemingly dili mo hatagan og hustisya ang biktima sa mga bata. So ang impression is against sa mga bata, murag hopeless na gyud ning mga bata, and we are against that, no? Children pa man ina pag yun ay future ang mga bata, it's up to us mga dagko on how to implement the law properly. At the same time, padung ta sa klase sa hustisya, klase sa paghatag og kanang retribution, kaning sani, we are against retributive justice, restorative ato ang mabalik sa karaan nga murag ang kabataan nato dili wala pa sila nakasala sa ilahang pagka-inosente, mabalik ato nga situation, and kita eternally hopeful kita ng mga ingon-ana nga klase nga isgutanan. Pwede ra sad bukiya si Kiko ani, no? Kanara ba sa mga personalities gyud nga nagpasiatab jud nagpakatag gyud nga mao na si Kiko mo nakaingon ana ang gubot na ta because of this Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. But speaking of mga bata and speaking of Kiko attorney, unexpectedly top 5 si Kiko og si Bam And sa election. nasulod sila diri sa Cebu. What happened? Mao nay dako nga pangutana, dako nga analysis sa mga kuanron, mga researchers, no, kay wa man sila mo figure sa mga surveys, no, nangiwit man in town. Si Bam ra usahay na siya sa 11, na siya sa 12, no, ana. si Kiko 14, 15, 16, lagyo good in town. We were not expecting such kind of a result. So mao ni ang giingon, dili gud kasaligan ang surveys, no, kay a lot of it is machinery. A lot of it is kanang kabataan Kinsay ni kuan access. sad usahay man sad good kay kanang magong survey mo nang ako di kumoto because kanang gong survey depende mo muna sa kinsay bayad or nagpa-survey. But anyway, even silang Kiko attorney wa sila nito o diretsyo pagkakita nila pagka next day, meaning pag Tuesday na number 5 si Kiko or pasok siya sa top 5, dis na mo to abi nilang fake news. Ay ganung nasod man mi ani nga pag survey pa lang pre-election, wa man jud ko permi, but according to experts, this is the vote from the Gen Z.
And it would seem kay duha ra man gid sila sa partido nila, si Bam o si Kiko, murag 100% to win. You'd wonder ba kung nadagandagan siguro to sila gamay, no? Basig-basig na dugangan. But anyway, fact is, duha ang nakasulod. Mura og sa national election results, pila ang kang BBM nga kandidato ning sulod? 5? Kay ang No. kuan, ang kang Kang sa PDP kay Kuan Tolo plus si Camille o si Aimee, that would make ilang it adapted. 5. Yes, 5. And then duha Kiko Bam. So 5 po ang 7. kuan. 5 ang sa pika. So nya, mo ni kining mga tal, kinsa ning Gen Z, accordingly ang Gen Z mo ni sila ang mga 15 years old sa 2022 elections. Nga accordingly nakakita sila kung unsa kahugaw gyud and unsay resulta sa pagbutar sila mga ginikanan sa katning mga kandidato nga nidaog sa Senado, and eventually they changed the course of action. Kay kaning mga Gen Z mao ni sila ang generation nga kinahanglan gyud ka og ebidensya, mo ni sila ang kusog mo research. So according to mga experts, gigamitan jud kunog AI din hini murag makayunta nga makatabang sa yung AI, because ang mga Gen Z is mangutana sila sa AI kung i-type ni mong name, Noemi, Truya, ihatag ro na tanan. So, kung i-type ni mo Kiko Bam, i-type ni mo sa kandidato, manggawa sa dito ang credential. So, makayon kong, dinhita makayon nga, thank you so much sa AI. Kaya usahay baya, magkuan biya tabag, murag magkinto biya ay na AI, murag lahi biya tong kuan sa AI, kaya murag mapulihan na ang human kuan gyud, no? But, this time, thank you AI and thank you sa Gen Z nga mga kugihan mo research unya. Ang atong hope attorney is mas dako karon nga 2028 kay mapun-a naman sila na sad. Yes. O Alpha Gen Z, Alpha basta ka na sila nga another na sad batch nga hilig mo research. Dili ra sila motuo sa popularity, dili sa motuo sa unsay name, unsay ihungit nila, but kinahanglan gyud nganong kay ebidensya, kinahanglan imo gyud silang kumbinsihon sa imong binuhatan nganong ikaw akong butaran. Mao na siya explanation nganong nisod si Kiko og si Bam sa top 5, and even Hedy Mendoza nakakuha 8 million votes. Actually, unexpectedly. Talking about surveys and actual election results, mas duol-duol ang resulta sa mga surveys nga gikondak sa mga eskwelahan sa resulta karon sa eleksyon, no? Kay sa mga eskwelahan, actually kung tan-aw nimo ang kanang resulta sa mga eskwelahan, sa akadim sa mga estudyante, sulod kaayo si Kiko og si Bam, and of course the mga progressive nga mga kandidato, no? So kanang tan-awonon siguro na Makatuog yung ka nga Gen Z ni sila. oo. Kaysa mga eskwelahan mo, daog-daog man gid sila per malipay ka, no? Magtanaw ka sa resulta sa mga survey sa mga nagkalain-lain nga private and public, no, mga state universities and colleges. Malipay ka actually sa result. While naa sila ubang mga gipangbutuhan nga di kay ka malipay, pero mas malipay ka sa kadaghanan sa ilahang gibutaran nga mga progressives, no? So apila ning naa sa Makabayan Block, wa kasulod karon, and of course si Kiko Bam, si Heidi, si Luke, no? Katong mga nakit-an na nato nga mga alternatives. So there's really hope sa to ang mga kabatan-unan nga mga voters. Pero among the survey firms, attorney, ang Publicos Asia ba na? Sila mo nakakuha Sa sa dool, correct. sila ang kanang pinakaduol. Pag og April resulta. 29 nila nga results sa survey, si Kiko ug si Bam na adjud sa top 5. Nasud Oo. yun. So ilan ang Natag-an gitunaan yun nila. karon sa mga research firms kung asa sila nasayop basig sa pagpili sa mga respondents, no? Kay it matters ang pag-identify sa mga lugar ug ang category sa mga respondents nimo nga kanang imuhang kuhaan sa survey. Pero sa Iloilo, daog jud si Kiko ug si Bam, ang makayon nga sakto na, because ang Iloilo nga mga youth biyato nga mga organizations ang una jud nga nag-rally dito or naghimo og event for Kiko and Bam, katong nagpink tanan from different colleges, mga Pulsay organization sa Iloilo nag-unite, and then na dito si Kiko og si Bam. So yes, this is really Gen Z making the difference sa 2025 election. So tan-aw na to ang 2028 elections kung doon na bagyapoy resulta ang pag-educate nato sa karon ngadto sa mga 15 to 18 years old karong panahon na nga eleksyon, no? So arita mo salig ug arita mo bank on sa younger nga generation. Hopeless na gyud siguro ni mga goals. Pero this is now a very good development para atong ipadayon after this break. SAYRI.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. I believe with all my heart that the Lord is allowing us to understand that He's the one who are extending this life, and we have to really take care of our body. Yes. Matag episode among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Every day, pag gising mo, iisip ko kung ilang taon na lang yung katagal ko, yung ganun. This is your path to a new start. Ozone Med Wellness Clinic New Start. Napapanood every Saturday, 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules, 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo! Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo! SAYRI! Padayon ta sa atong interesting kayo nga discussion kabahin sa eleksyon, no? Mura og wala pa ta Election gyud mahuman atong sa kuan. Election favor gihapon pa. yes. Grabe ka kuan controversial labi na diri sa Cebu. Kay of course mura og unsay tawag sa daog ni Governor Pam Baricotro kanang upset win ni Pam Baricotro over the incumbent, a very powerful Governor Gwen Garcia, no? So mo ni ang ato ang daghan kayo nga discussion. Media is very interested with Pam Baricotro kay murag yung kanang David and Goliath na fight, no? And probably nobody ever took Pam seriously pag ingon niya nga mudagan. Even us among the circle nga nakadungog, no? Naaman may mga common nga mga organizations sa San Carlos in the past kanang probably kala si Pam kay isog diyan ning dagan against Gov Gwen. But she is DDS supported. She is endorsed by President Rodrigo Duterte, former President Rodrigo Duterte. So naay mga pangutana karong mga panahon na, no, kaning pagdaog ni Gov Pam and pagdaog sa mostly mga DDS nga mga kandidato diri sa Cebu. Mga senatorial ball. Yes, sa senatorial ball. Ning sud gihapon si Kiko og si Bam sa Pero top 12. na sila sa obos. Nasa top 12, but nonetheless it's still a good show nga nasulod, no, and pipila ka mga
BBM nga mga kandidato, but mostly So, nasa ibabaw DDS. yun. Ang top 5 are actually DDS nga mga candidates. In Cebu. No? Oh, top 8 si Ipi. Si So, Philip mo na siya, Labrador. mga pangutana, DDS country bagyod tinuod ang Cebu. Duterte country pa bagyod gihapon ang Cebu, anara. Duterte country bagyod gihapon ang Cebu nganuman. Maybe nakaingon sila na nakapangutana sila niningon ani nga Duterte country because nidaog si Pam, Pam, governor-elect, yeah. and she was endorsed by Duterte. Wag ito gitarog isa dito. Pero kung Sa ikaw po Mandaue. nimo nga ang basihanan isang resulta sa senatorial, dili man pud ang tanan ang nasulod, no? And in fact, ning sud ang grabe ka pink nga si Bam ug si Kiko, no? And napoy nasulod nga BBM. Wa man pud nila makuha ang majority sa mga ningdaog diri sa Cebu. So I cannot really say nga Duterte country ang Cebu. And ang kaning pagdaog ni Gov Pam over Gov Gwen, mura og nag-abot ang tanang factors against Gov Gwen, no? It's not really DDS votes. Nga support for Pam. Daghan kitag nahibaw-an og nadungog nga mga reklamo against Gov Gwen. And diri nag-abot, and I don't think Byron ever helped sa iya mga campaign, no? Muagi man gyud sa kong feed, wala ko ga-follow ni Byron, but muagi man gyud kay pang chairman sa uban, grabe kamin. And to think lalaki siya ba, magig-away siya babae, I didn't think nga nakatabang gyud iyahang kanang mga patutsada against si Pam. Murag gidaog-daog niya si Pam. So it could have no kanang negative nga negative nga klase nga reaction ngadto kang Gov Gwen. And of course, issues sa hospital, no? Ang healthcare Actually, mo gini Cebu. nakaingon. Daghang kay Dako kay nga factor. kanang mga doktor si Gov Gwen, and healthcare is really very important. Bawal magkasakit kay di ka pwede mo adto sa mga provincial district hospitals kay kulang doktor, kulang serbisyo, no? And to think we are the richest country, province, nang hambog baya gyud taon niya, you cannot provide adequate healthcare. Nya mao gyud nahimong battle cry ni Gov Pam kay pag-decide niya nga mudagan siya, it was murag on behalf ni Rowena Burden. Yung Ang best grabe friend. ka kontra ni Gov Gwen at the time nga buhi pa si Dr. Burden. So murag nag-abot gud ang tanang factors against Gov Gwen. Yes, kanang gunad pa mo siya pag pandemic gyud ni siya. Unya ni bukal siya pag 2025. Makainta nga kung pandemic na ngano nakadaog nga po si Gwen pag 2022. It could be because she was supported by Duterte. She was endorsed by because of the Duterte. unit team at that Oo, time. so and then pag 2025 nitiwalag siya unya grabe na kay mga issue apart from the health care issue sa province. Pagkadaog ni Governor Gwen pag 2022 until now, bati man siya image good kay marag maldita naman kay siya. Ang Katong kinaiya nahitabo dito yun. Scar sa Pasigarbo sa Sugbo, and then katong giibot ang microphone dito nagsugod, and des kanang mga Pasigarbo unsaon pag-justify ang Pasigarbo nga yes, we're promoting tourism, we're promoting culture, but kinahalbag yung kang mugasto o pila 200 million in just a day nga event as compared to the panawagan sa mga probinsyano, mga Sugboanon sa lalawigan nga, walay mga klarong hospital sa mga distrito. Dapat inyo ning paligunon diri nga dili na kinahanglan mo kuan dito. There was even a post katong doctor nga sa car siya na-announce katong na-assign in 2020 nga kay mo man jud kuno first act ni Governor Gwen Garcia pag 2019 gipangtangtang niyang mga doctor. Pag iba niya mga doctor sa mga probinsya kay mag-streamlining inaana, but kay kuan daw overstaff daw ang mga district hospitals niya. Maubaya to ang mga pinakamaayo nga achievements ni Governor Davide at the time sa iyahang panahon, no? Kay grabe ang social services, ang mga hospitals, no, maka-appreciate ka, and sa mo apong bahin sa mga children, no, mga facilities for children yan nga wala na tanan pagsud ni Gov Gwen. So medyo daghan yung wala malipay, no, sa padumala ni Gov Gwen, madlock lang yun. ni bukal gyud siya makaintag this is
this is the destiny of Governor-elect Pam Barre 4. Bisag siya, ngayon gud siya nga, it took a lot of divine intervention and milagro because Wag yun na kita, siya wag yun ta nag-expect. nagtuo man gani na makadaog Diyos. Siya Daog mismo, yapos, ay, Gwen. mura og sa akong naibawaan siya mismo sa pag-decide niya pagdagan, dili gyud na tuwin, wag gyud na siya naguna-una nga makadaog siya just to provide an alternative, and of course kato iyang friendship ni Dr. Burden, no, kay murag si Dr. Burden man to ang naingon mudagan gyud siya against Gwen, unya namatay man. 3 months after siya ni-declare nga Yes. mudagan siya. And karon na si GovPam, ningon lang po siya nga sige ako na lay dagan. Without actually thinking nga probably mo daog siya. Ning abot gud no nag-converge gud ang tanang factors. Di po kung moingon nga it could be anyone against Gwen kay Pam is actually a breath of fresh air. Dili politiko, walay prior nga name, pero nag-endorse ni President Duterte, and ang tanan na gyud sigurong kalagot sa mga Cebuanos against Gwen ni abot diha. O murag bad publicity gud siya. Kaning kang Byron nga factor is appeal ni siya, dako ni siya nahimo. Kanang usa ni sa mga milagro nga favorable to Pam, no? Kay kaning pag-ingon nga oplok murag daghan man siya kay naglagot ani. Yes, no? So never call them oplok, no? And then murag nag-una gyud sila gistorya na kanang ni ka May 13 murag mangmahid mo sa inyong luha pag anda malamog tissue and all that Okay, because magilak mo na popcorn. 1.5 votes for Yes. Gwen. Unsa man na ninyo pag kuan ang 1.5 votes for Governor Gwen Garcia, but eventually nabali siya. It's for me, the way I say it, it's really divine intervention. Kinabaligod siya pagkagabi sa May 12. Uy, layo naman kay si Kuan, ni Sirit man si Pam. And then even sa mga balwarte, imong tan-awon nga presume balwarte ni Governor Gwen Garcia. Talisay. Talisay. 55,000 ang biya, and I was thinking taga Talisay man ko, no? Naguna-una gyud ko unsa di ay sala ni Gwen bitaw tuod sa Talisay nganong maumay murag pinakadako nga biya at 55,000. Car is 40,000 ang biya. Makasabot ka no kay murag suko mo gyud ang taga Car ni Gov Gwen tungod sa mga issues nga naa dito tungod sa pasigarbo, sound system, etc. So makasabot ka sa uban pero ang Talisay 55,000 ang diferensya. Makapangutan na gyud tuod ka nag-ikulbaan ako para ni Mayor Samsam kung nakasabaan baka ni. Yes, kay wa ba kontra si Mayor Samsam, no, ruling ba sila 12-0, and Mayor, Vice, Congresswoman iyang wife si Rhea. So pwerte yung daoga yun nilang Mayor Samsam carrying Gov Gwen pero napildi si Gov Gwen. Murag na mga chika din ha, pero yeah. And also kanang makayung kalagot kay kato akong gi-mention ganina katong mga nang boto nga mga congressman sa impeachment ni VP Sara usaray natagak. So yes. na-re-elect yapon sila and so pagkahita mo validate ang boto for impeachment. Ni ana biya to lagot biya kay tong mga DDS gud no paghita mo ato pag voting na dito sa lower house nya ingon mo sa nga dili jud zerohan jud ka namo. Kung ikaw mo congressman, zerohan yung ka naman election, ana. Dawato na mong kwarta, pero kupraso na namo kaya ang among butaran, ang PDP, jud, ang nilaban jud ni tatay. So kung kontra ka, di na jud ka kadaog. But eventually, wa man na tinuod kay silang ito, si Lulipap, daog gihapon, and then ang mga Chan, although nagbaylo sila og kuan, position, mayor na si Congresswoman Cindy Chan, pero daog gihapon sila mga Chan, no? Fresco, daog sa 5th district, ang district. And ironically, napildi si Gov Gwen sa Liloan. Yes. Yeah. So it's not really the Duterte votes. It's not, no? So di ko kakaingon nga Duterte country ang kanang Cebu kung basihan lang nimo sa mga boto nga naa diri tungod kay wala no dili solid, wala kasama ni 12 no kay gi-appeal man si Camille og si Amy Marcos sa boto. Amy Marcos did not do well
sa Cebu. Although gisuportaan na siya ni VP Sara kanang i-raise nang gyud dihang kamot na gyud sila kampanyang duha nga nakaitom silang duha, no. So wala, dili gyud ka makaingon nga Duterte country ang Cebu kung basihan lang nimo sa resulta sa eleksyon kay wa mo epekto ang panawagan nga zeruhan ang tanang kontra sa mga Duterte. So, kaning kang Governor Gwen Garcia, isolated case ni Iyahang. Lahi ang factor nga nung ning daog si Pam, ako I would not really say tungod sa mga DDS nga naa sa Cebu, as we say dili lagi siya Duterte country, nag-converge lang gyud, no. Makayon ka kung nagbinuotan si Gov Gwen. Yes. Sa ning daog. Yeah, bisan pa I siguro would imagine Gov Gwen manggod kay lola na manggod siya, she's 70 plus na ba? So I think ang ako 70. ang gi-imagine ni Gov Gwen nga she could have been more gracious, no. She could have been kung aura lang ala Imelda, no, kanang kuan kaayo kanang with all the elegance unta niya, di man gud dinanay mo makitaan sa mga video, grabe gud siya ka iso, grabe gud siya ka strong, no. And pero iyang gikombinan og sayaw-sayaw to make herself siguro probably acceptable mo tong at banga ra pud siya ni Pam og TikTok ni Nya na naman sa mga niingon nga mga observers nga kung sa una katong bag-o pa siyang governor, cute siya tan-awon, but now dili na lahi na kay lahi. nakaedad na jud siya, no. Oh, So she could dili na siya have cute aged ning sayaw. gracefully, pwede ra gyud siya nga kana sani aging with grace gyud unta ato ang projection ni ko ano, and more wisdom siguro pagpakita, not the belligerency that she's showing siguro, no, kay grabe gyud, no. But I don't know, dili gyud siguro makatabang, pero di siguro nato kadako ang diferensya sa boto is 300,000, no. Makasabot siguro ka og ning kuan lang gamay si Pam, Mga 100,000, no, Mga 300,000 kaayo ang diferensya ni Gov Gwen og ni Pam Bari 4. So it's really amazing nga result, no. Nagkuan gud ang mga tao. It's really a miracle. Sakto gyud ang giingon nga milagro gud siya. So mo man sana akong basa gyud pag sugod ko nga mapildi ni katong mga months ago pa, I think mga March or February siguro to nagsuwat ko ba about Pam and kuan katong there was a survey lagi nga 90% kang Governor Gwen unya 5% ra kang Pam ko nga pildi yun is Pam, but it would take a miracle for her to win. Indeed, there was a miracle. Yes, milagro so yun. this So is her congratulations, Governor-elect Pam Bari 4. We are hoping really for a better Cebu under your term. Kanang kuan sa attorney, this is very interesting because si Pam is inexperienced. What siya ni agig pagkakapitan man lang and all that. So, this is critical to the administration. Kung manindot niyang 3 years, posible na dyan kabalik si Gwen Garcia. Or, ang pangutana, mubalik pa ba dyan siya kaglansar in 2028? And unsa may dapat niyang buhaton, aron humot siya balik o aron hangupon siya balik sa mga Sugbuanon. Kumugawa siya, unya mo congratulate na lang siguro Kaya siya hangtod karon wala pa dyan siya ni Patim Aw. And there was even an attempt katong sa to katong yes, during ikuan ang the proclamation nga ning file silang motion to suspend the proclamation, but then Comelec here said your friend Attorney Sarno. No, yes, si Sarno, I will not nga, friends. We don't know each other. Si Ferdinand go healthy rag yun. Dito mo angkon. Dito angkonan. There is a formal order coming from Comelec office. Central Office. They will not hold the proclamation. So nadayon gyud. Mo pero nadugay siya. Delayed yun siya. Nagsige po kong tutok. Kaya actually I was waiting for an interview bitaw ni Gov Gwen on how she reacts. I was waiting for her to kanang graciously mo ingon ba nga congrats Pam. In fairness, ang iyang maguwang man niya, no? Si former PJ GSIS nagpa-interview. Si Winston Garcia gyud nag-issue gyud siya statement. And yes, it was a very gracious Nindot act on ang his statement. part, no, congratulating Gov. So I'm actually waiting for Gov Gwen to do the same. Well, wala pa na proclaim si Pam na nigawas na ang statement ni Winston. Former GSIS. Sana siya? Chairman? Tawag ba na? Director? Ni pagawas og statement ni Kula kanindot sa statement, no, and all that. And then mo to dugay kaayo kay katong pinamungahan. Nagsige ingon ang mga tao na 1,000 ra may labaw dito. Dili na. It will not affect the result of the election. Kay mo na malatoy kuwang. And eventually kay naagyo di ay kuan. Siya ning daog. Gov Gwen won in pinamungahan pero dili gyud
tapak sa margin nga 300,000 na at that time. Okay, dugay mga gyud na transmit lagi yan. Ingon ang mga pro-PAM nga bisan pag i-declare na lang na kay 1,000 ra may labaw dito sa Pinamungan, dili na madyod kaapas bisan pag ma-transmit na diri sa province, no, ang katudyong resulta sa Pinamungahan unya mo dayto kay naana dito yung mga moves di ay nga kato na lagi i-suspend ang proclamation, but yes na proclaim na unyang gipaabot siya dun kay ang statement or appearance ni Governor Gwendolyn Garcia so far. O di lang ta sa musakay sa mga giingon nga medyo not feeling well si Gov Gwen. Okay, she is always at the brink of her health. Murag at sa ato ang makita niya no, we will wait. No, we will wait for the gracious kanang statement coming from Gov Gwen, much in the same way nga iyahang maguwang si Winston also issued a statement. So I think kanang basta ang mga strategies ni Governor Gwen Garcia interesado ta unsa yung sunod plano, unsa yung planong buhaton after mubiya siya sa Kapitolyo. Nanggawas na pod nga mga video of Gov Gwen nga niingon siya nga winning is the voice of God, no? So ato na respetaron atong suportaan, no, murag tabangan nato kung kinsa ang mudaog panahon sa iyahang pangampanya ba to or somewhere. So I expect her to be true to her word. Ingon ba siya nga sama nako election is just one day, no, so inikahuman ana padayon tas trabaho. So kung kinsa mudaog, that's the voice of God, because the voice of the people is the voice of God. Murag na memorize na gyud nako ang giingon atong tabangan ang mudaog basig nag-expect siya manggod nga siya wala ang nag-expect. Yes, daghan ba kay itong nga pakpak applause for Governor Gwen unya. Wa man siya nakadaog, so we will expect Gov Gwen to be helping PAM. Kung ako kay turnover. Kung ako may PR ni Governor Gwen mo na ako nga gov ka nang pag-retreat lang sa basig nag-retreat na gyud tinuod siya karon. I think mo dyan na yung dapat unang buhaton mag-retreat siya, mag-moment of silence gyud siya. And probably she will already serve the suspension, the preventive suspension nga giimpulsar sa ombudsman sa yakay man namang eleksyon. Nya mo na din ha. The most gracious act that she can do. Unsa man og turnover kung na-suspended di ay siya tuod. Kung ingon siya tinuoron ko ning suspension. So di ko ka turnover. Pero wala pa man to gi-implement pero ang ako nadunggan kay wa gi-implement pero ay interesado ko makaibaw pa ko kapangutan na sa mga friends sa Capitol ba kung sweldoan ba sila gahapon 15 aon sa maron 16 17 maron atong Thursday sweldo kay mo man ay usa sa kuan nga wala lagi sitting governor, so gikuha matud pa ang unsa tawag anang pirma ka ng tawag specimen ni Vice Gov kay iyahan na lang specimen or yan ang signature mo'y gamiton aron mo pagawas ang land bank sa ilang kwarta sweldo sa mga empleyado. Nasulduan ba di ka to sila? Okay, murag si kuha naman, murag si Vice Gov na ang naglingkod karon kay wala Vice man Gov si wala man si Governor Gwen, and then fortunately napildi sad si Vice Gov dito sa kuan. Yeah, no. Argao or sa nga district din ha. Na mga naingon nga ning dagan na lang ta siya Vice. Kay basing kunog mas dako siyang chances kay mas daghag mo boto ni Davide sa ubang mga distrito kaysa iya kuno kaugalingon nga distrito. Pero kay murag end of term na magud niya, 3 terms naman siya. Mo siyang ni liko siya to congressman. No, dili na ko na ba? Man na siya. So mo nang kay kuan man siya. Di ko sure ha kay ngano nag congressman man siya ako magunadugan. He was actually invited by Governor Gwen Garcia. Nga mag-vice niya. As Vice Gov. Ning balibad siya. Yeah. That's what I heard also. But he preferred to serve sa iyahang kaugalingon nga distrito. Well, but anyway, atong tan-awon ron ang sunod nga tulo ka tuig, masustunir ba ni PAM kung ganahan pa ba siya sa panggobyerno ini kahuman niya 3 years. So 2028 is a watch out for all of us. Atong atangan kinsa ang mga bag-ong mga now nga mo join ni Pam sa iyang kuan. Nay comment ba sa ato ang kuan? Di tanaw na to. Nay comment sa pangutana, pero mo na din wala. Wala na ito sa usara di ay. So pikas nga issue nga atong hisgutan karon, no, balik na ta kay usa sa mga ning buto na put nga hisgutanan pag Biyernes gyud siya, no, pero Thursday ning gawas ang decision sa
Court of Appeals nga una gireport nga Reverse. reverse daw sa Court of Appeals ang decision sa Regional Trial Court acquitting Senator Leila de Lima sa kato mga drugs charges against sa iya no. Ang una na ko nakitaan gani was Attorney Salvador Panelo nga mao'y nagpagawa sa statement nga uy naay kuan resulta gikan sa kanang Court of Appeals no, and mura og gi-counter ba kay the days prior ang ninggawa sa news kay part na sa prosecution panel for the impeachment si Senator Leila de Lima and Attorney Shell Jokno no, kung duha na wala sa kaning prosecution panel wala na re-elect dugangan pug duha ka banggiitan nga mga abogado. Let's talk about this briefly lang because this is very interesting kay mura siya gituyo. Yeah. Nga sa 11 ka public prosecutors duha sa gyud ang napildi. And akbayan actually dili man ni siya legal nga kanang party list pero ang first nominee was Attorney Chel Jokno no 2.7 million ang akbayan so na sila assured nga 3 seats. O ang pinaka first nila nga nominee sa Attorney Chel Jokno banggitan nga abogado. Ang ML party list ang gidagana ni Senator Leila de Lima also garnered so much votes no nga makakuha pod sila representation. Mga 600 million na siguro. So nagyo sila usa ka lingkuranan. So mga 600 million, mga 600,000. And Senator Leila de Lima is a representative, first nominee po sa ML. So nawalaan og duha si Congressman Abante and the other one and yan napuli po si Senator de Lima. And then napagito. Ako magud kay nakuan ko ba na amaze ko kay day before katong gawas ng resulta nga murag makasudod siya si de Lima at si Shell or ilang party listing ko nga hala, pwede siguro nga kung nangapil ditong ubang mga congressman nga prosecutor aning impeachment, pwede silang duha. Pagka next day kay sila yung duha. So nakita sa imong bolang kristal. Na-manifest nako. In the same way nga na-manifest nako ang resulta sa Cebu City. Kaya nangutanan ako attorney last week dito sa simbahan ba ako amigo, director in siya. Sa Cebu City kinsa may makadaog inko Nestor Archival ay Nestor di ay inko kay dagan man ganahan niya actually siya dili day si kuan mura ba akong butar inko dili Nestor Archival mo na pero at that time ba no hilom ba kayo si Councilor Archival at that time no murag ang gasigig away si Mayor Mike Rama ug si Mayor Alvin Garcia actually usa na sa factor ngayon gitan-aw. Nag-away magkonsiduha si Mike Rama o si Alvin. So, ang ilang votes, ang ilang support is natunga. Andiri kang Nestor Archibald, tibuok gid siya ang BOPK. Pwede po, nga lingaw kay sila silang away. Wala sila kataro pangampanya. Plus, nainiingon nga, grabe sad ang campaign ni Kuan. Hilom ang kampanya nilang Nestor Archibald or sa BOPK mismo, pero mag house to house good sila. Mauna, ila strategy. Yung giatubang ang mga tao. And BOPK is known for its strategy good no. Grabe nga kanang Kuan. Murag kanang Kuan good house to house good nga klase sa pangampanya. I hope na I think na learn na kay si Mayor Mike was BOPK at that time. He knows the strategy sa BOPK. Si Kuan was never BOPK. Si Raymond Garcia, his father was never BOPK. But si Daluz was BOPK. So they should know. Strategist siya sa BOPK sa una. Grabe na mo ang political analysis. Usa sa mga, for me usa sa nakapasold out gyud sa mga Cebu City voters, kaning bag-ong gi-push ro nilang sa BOPK, kaning night mayor. Yeah, 24-hour service coming from the City Hall sa Cebu City Hall. Bukas na. Iniglingkod nila. Mo na usa sa gi-propose and murag daghan na kauyon ani because nindot man siya nga concept kay para sad maka-process sila sa ilang mga dokumento sa City Hall ang kani mga nanarbaho og adlawan nga kinahanglan jud sila mo leave para lang jud maka-process maybe business permit. You have to process your business permit. Unya kay adlawan naman abli nga. Adlawan sa trabaho so murag daghang na sold out ani and this was inspired by the 24/7 library, public library sa Cebu City. Which was a project ni then Mayor when he was mayor unya
ang resulta ato katong gihimo ng 20 primero naman to ni request nga i-extend so murag tungang gabi and then eventually 24/7 na gud siya nga abli ang public library sa Cebu City unya ang resulta ato kay daghan na kay mga top notchers. She's very nice. Kay daghan na kay magtuon didto di ay. Ako library Oo. buff man ko no. Wow. Naning Bookworm. karon kay internet naman ta pero I really love books no kanang malingaw jud ko and I used to go to the Cebu City Public Library even at the time nga horror pa bitaw kaayo siya. Oh yeah. Medyo alamukon pa, limot pa, medyo bukbukon pa ang mga libro but mo to gyapon ko mubasa gyapon ko dito and I enjoyed it so it's so good nga naay 24/7 nga public library. And it will be very good if nanapoy 24/7 nga Cebu City Hall. Oo, kaning mga departments ang abli actually ani for you to process your documents nga kinahanglan nimong ikuan i-transact sa City Hall. But going back to the topic, attorney. Naghanag yung kayo gisgutan na grabe na kay mga political analysts diri. Analyst mi karong gabi una. Oh. Nabuot-buot yun mi diri ha, gibang bati gid mi diri. Pinamay ni rong gabi una. Anyway, going back. Kayo na mo ma-feel nga mura na pud ming mga si Ryan murag abogado ako abogado man jud yes. so kaning pangutana ron very relevant ko nakauyon ba mo sa pag-usab sa Court of Appeal sa decision sa RTC nga walay sala actually sayop detong pangutanan wala mo ingon ang Court of Appeals nga walay sala ningon lang siya null and void ang decision sa RTC meaning wala sa toy bisa but wala po siya moingon nga sayo ang decision. Mo mo unang nigawas. Pag-compose to nga question, mo mo ang nanggawas nga reverse. No time to change. Reversed. But actually, wala mo ingon nga gi-reverse. Kaya tanaw ninyo ng dispositive portion sa kanang decisions, tanang mga decisions ari mo sa last tanaw kung unsa gibutang diha. Ang gibutang ra man gyud dito kay null and void ang decision sa RTC. Kuan granted no ang petition for certiorari. Null and void kay grave abuse of discretion unya gibalik sa RTC. Ang pangutana ron pwede din nabuhaton nga acquitted naman si Senator Laila and di man na pwede nga kanang ang acquittal imong usbon unless there's grave abuse of discretion. Karon ang mga legal luminaries niingon nga kanang sayop man nang niingon ka nga grave abuse of discretion. The judge was within his power and the only way nga kanang may ka grave abuse kay grabe ang disregard niya sa ebidensya. Dili ba po dinana ang pagka-explain sa Court of Appeals no. Wala lang matarong og explain actually, sa korte ang iyang acquittal kang Senator Laila de Lima. So iyang gibalik karon sa pangutana mag-trial sila usab pero dili mapud siguro na kay if mag-trial sila usab that's double jeopardy. Precisely mao na ang gilikayan sa balaod nga unsa na magsige na lang tag-hearing ani every time ang sa taas kanang wala malipay sa acquittal no dapat end na gyud na inig acquit ana unless lagi na grave abuse of discretion niya tan-aw sa ubang mga legal luminaries di ba na grave abuse of discretion no wala lang ma-explain sa huwis kaayo ang rason nganong iyang gi-acquit si Senator Laila. I doubt if the court can still go through trial kay ingon man siya nga kanang ingon man siya nga i-remand niya balik mag-hearing balik man naman no ning kuana ning recant na ang katong supposedly star witness against Senator Laila. So naay mga speculation ron gihimo to sa kanang kuan sa Court of Appeals Justice kay Duterte appointee siya but I don't think sige na lang ino to unfair na lang pud na nga allegation against sa iya no basig sa tan-aw gyud niya bati lang pagkahimo. Niingon sila nga na mga experts na niingon nga it's just a matter of clarifying. Yes. Kay mo man giingon sa CA di ba na walay klaro unsay connect pag recant unsa may effect unsa may basis nga nung murag wala adjud niya na klaro percent. Wala gibati lang siya musulat murag ingon ana lang ang dating wa ka ma-explain so mura pud ni og no to all the judges. Murag kinahanglan siya mo consult sa atong amigo attorney Ferdinand Goheldi nga fresh gihapon bisag whitog 24 hours na. So kay mo nag-wonder ko isa nakwita legal writing. Wala ebidensya against Senator Laila. How was kay ang gidiscuss ito daw wala ma-establish ang maklaro no nga elements etc. Wa ma-discuss ko no elements. You have nothing to discuss if there's no evidence to there's no evidence to prove the elements no nga i-establish a violation. Ningon ra gid ang judge siguro nga ako ma-convince wala nay
wala na ebidensya sa mga allegations nga gihimo kang Senator Laila, wala siguro ma-explain. Wa malipay. Ipa-specify sa CA Yes. ang mga connection. Pag recount niya, unsa man na may effect, unsa may nahitabo, nga no man and all that. But And may ana, naman yun na si Kuan nga, there's nothing proven. Unsa pa may akong ingon? Wala ebidensya. So we dismiss. So, do I have to explain anything more? Ano na yun ang huwis, no? So I think Senator Laila de Lima will appear. They can still file motion for reconsideration. Although wala na na-effect, dili mapriso si Senator Laila de Lima. So katong sa mga nag-expect nga. Dili maprisog balik. Kaya Dili nagpiesta ra ba maprisog mga anti-Lila? No, she will not be imprisoned again, no, sa pag-remand sa unsa man no. Mo issue na po warrant of arrest ang kuan ang korte. That's really double jeopardy. No, the konsepto nga you cannot be tried twice. You cannot be The same offense. Answerable twice for the same offense, no. Kinsa tay ganahan na nang balik-balikan ka sa the same offense nga giingnan na kas korte wa kay sa sunod na pod ningon pong higher nga wa may malipay gyud sa nimo explain kapriso balik. So wala man moingon ana ang korte. Wala man moingon ana ang Court of Appeals. Igor man gibalik. Yeah. Igor gibalik to RTC niya murag ang underlying order is tarungan nagsuwat. Morag, ingon ana, read between the lines. I can remember si Ferdy. In our younger years, no, you read between the lines sa mga kampanya, no? Para nis mga bright, no? Kana makakuha na ka ba nga bisag wala gisulti outwardly or klaro, no? But you read between the lines, ana siya. Nya Attorney Fernando Goheldi ka mo pa-crash course kung sa mo legal writing. Dili bitaw ay marag. Kasi nagdali lang sa gyud ang judge ato. Ganahan lang gyud niya siya. tarong suwat iyang kuan, No, resolution. Writing is decision. skill, kanang skill. It's an art and it's a skill, no? And not everyone has that, but doesn't mean nga kanang sayop imo ang decision, no? Kanang not everyone are very articulate in writing. Nay uban nga mas maayo sa istoryahan pero bati kaayo sinuwatan. Napoy uban nga nindot kaayo mo suwat, but mahadlok mo storya. dili maayo mo istorya, no? Dili mo reflect, but nagi-uban nga combination of both. Si Ferdinand Gohelde, Noemi Truya, ka-editor-in-chief here siya sa today's Carolinian Saunan. Now, she's here. Yeah. So, speaking and writing. So, muna silang ka ng mga pinagpala lang. Attorney Ferdinand Gohelde. But yes, speaking of warrant, attorney, humanat ato, So, reaction, si Laila de Lima, dili mapriso Prisog balik. balik. And we need a Supreme Court also to kuana i-apilar yun ni definitely no kung sakto ba ang Court of Appeals iyang pag-ingon nga sayop lagi ang huwis tungod dili siya sayop explain lang tarong imong decision. Pero sila, ang motion for consideration na is ang camp ni Dilima. With Kandi this, man na, yes. nag-remand, And they're motion willing sila. to go all the way to the Supreme Court for this, no, kaning remand. So dili na walay trial na balik kay makasala na gyud ang Wala lower sa court, imprisonment, kaya man niingon nga, hala, dakpan na. Wala. So, dili magmaya ang mga nalipay kay ang mga moingon sila nga. anti-Dilima. Moingon na sila nga, wala, dili na siya impeachment Di siya madayon. prosecutor kay mapriso na siya. Sorry to burst, sana to pop your bubble. Pero to be fair, ha, kaya na ba iningon nga, political na, kay hadlok na sila kasi Dilima, mahinayon yun ang pagka-prosecutor na i-announce nga siya one of the replacements na pagka-Wednesday na. O niya, nigawas ni nga resolution, pagka-Friday, pagka-Thursday lang di ko, April 30 in fairness. Pero gahapon na, pagka-Thursday na na-publicize, nga na-aday na nga order. But there is a reaction there. Okay, reaction gikan ni Ando Tati, og nakasala, pabalik ka sa prisuhan. Unya mo lagi ningon na Dili magud na ang makabalik. korte nga wala siya lagi nakasala, na-quit na. So di gyud na siya mabalik sa prisuhan. So sorry sa mga nag-expect nga mapriso balik si Senator Laila, it's not happening anytime soon. Tungod lang aning kasuha kay acquitted na gyud siya, and I expect na kinita ko na no recon, and then they will go all the way to the Supreme Court, and we will know from the Supreme Court kung sakto ba nga giriman sa Court of Appeals Justice ang mao nga kaso para i-try na pud og usab question mark. But before we go away, kay murag time na chug ko no, naglagot na si Dave diri. Ako lang ning basahan, ako lang ning i-share kaning kang Attorney Florence T. Helbay.
former Solicitor General. Unya, ningon siya, if the constitutional right against double jeopardy means anything, it is that a judgment of acquittal should not even be subject to appeal on the basis of an allegation that the trial court did not fully or satisfactorily explain its decision. To make an already acquitted person go through the same proceedings she previously underwent is to be placed in jeopardy twice over. The idea of undergoing another set of proceedings that could lead to some jeopardy of being incarcerated for the same set of allegations is what the constitutional protection seeks to prevent. Mo na siya, hindi siya pwede ipriso balik. No way. O ipadakop og balik. And I believe in the wisdom of our mga justices sa Court of Appeals and the Supreme Court. So makuan ra ni, makorekt ra ni if ever nasayop ang Uy, Court of grabe sa Appeals discussions justice. karong gabi una. Uy, pa bright ka ayo. Pinamay ka ayo Manilo there. Thank you sa mga nanonood. Gerbert Trocino. Ingon ba siya, nalingaw ko sa inyong kuan last Saturday ng episode by siya. Nalingaw ko ninyo. Unya Herbert, nun sa Gerbert, nakadaog yung mga kandidato. Wow. Anyway, thank you so much, Pal. Archbishop Jose Palma, ni Nanay Diana Limchuan, ni Tatay Dodong Limchuan, ni Robert, ni Inday. Si Matmat, si Mabel, si Joanne, si Brian, og si Dave, and of course, si Ferdy. Yeah, hey! Wala tayo panahon. Magkita nagbalik sunod. Sabado pohon. Di nila sa paborito ang kasaw matag panihapon. SAYRI!